Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. O yeah? Maka ana jud ta. Balik na po tao, akong i-upload karon ang What's the Style Part 26. Atong basahon katong mga comments. Ang first comment na to, si Ma'am Del Sam 99. Maayong hapon Sir Idol, Happy New Year. Salamat, always God bless you and family. Og isa ka heart. Og nag-send po ni si Ma'am Del Sam 99 og 10 Hong Kong dollars. Daghang kay salamat sa imong gi-share ma'am nga 10 Hong Kong dollars. Dako na kanang tabang sa kuha ma'am. O gusto na ko ma'am, salamat jud kay sa imong kaayo o kabutan. Kaduhang comment ni Ma'am Del Sam 99, pasensya na Sir Idol, busy ko, wala ko ka-open YT. Kay nagpupo ko, dili man hinuon ko gambol. Lingaw lang ko kuha ko sa fireworks dayon, trade lang para maka-extra income po ba. Nindot po din pupo kay maka-earn po tao. Gusto na ko ma'am, salamat jud kay sa imong design sa kuha. O gamping-amping dia ma'am. Si Michael Chan Amores, Idol, from Tugod Lanao del Norte. Salamat si mo Michael Chan Amores. Si Sir Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa compilation sa What's the Style Part 25. God bless us all. Daghang salamat sa imo dia Sir Dads Vasquez. Si Oscar Abedog, salamat sa upload Idol. Og sa taot ay nako ang nagtabang og ayo sa akong payag Dol. Nya ganahan sa sila maminaw sa imong drama. Dol si Janjan Aligyoho og si Ayan Kihoy og Ilyong Pistanyas og salamat kayo. God bless Dol. Salamat sa imo diha Oscar Bidog, labi na si imong amigo nga nag-ayo diha sa imong payag. Ako lang na i-shout out sa last na tong drama. Si Rosemary Princess, more power Idol. Salamat kayo sa pag-upload. Daghang salamat si Rosemary Princess. Og mga itong listeners tanang ga-comment sa ato og ato nasugdan na atong What's the Style Part 26. RMN Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the Style? Pagdumot Style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style, ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawar ko. Lipay ko. Kasilag Style! Ikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Ganun ako gusto magkita lakit pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon na matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sinabuhi sa tao. Mahitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, na bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? What's the Style? Ako si Lailin, dinaingon, humanta magbuwag sa dugay ng panahon. Wa gyud ko naminyo kay wa ko makasugat og lalaking nagikugma ko. Apan sa dihang mipali ka, abot nga nung misugot ko na masumpayan ang naputol tang kagahapon nga unta may tag-iya ka naman. Mao kinay nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Pasilo ako day, Lailin. Upan din ako makabalibad sa babae nga akong pamangdusan. Napugos yun ko sa pagpakasal niya. Panya ako, saan naman lang ko. Ibang nang nakuha sa makandagan na akong pagkababay, Bernard. Ikaw ginundang akong gimahal day, o gigugma. Upan, adagi ko sa mga babae kay nakainom ko na itong hikayo na. Huwag na itabugid mi. Gusto mo ko na pasilo ako. O dawaton lang na to ang tanan nga di kita makadayong magkalimtanan ng tasingpit dahil Lailin. Mao ba day si Pin? Magbinyo na mo sa imong uyab? O day, og ikaw, kalimti na tos Bernard, panguyab og lain para magminyo na sad ka. Ako pa ikaw, sugto ni Mus Erwin. Dako kay na siya gusto nimo. Sugto na lang tingali na ako. Balak nagwa ko'y gusto niya. Buutan kay Erwin, o nakasiguro ko nga makaton na ka sa pakikugma niya. Sugta siya aron magminyo na sad ka.
Ay, salamat, day. Dagang kayong salamat kay imo lagi kong gisugot. Buwag naman mini Bernard. Nakapamapto siya laing babae. O, nagpakasal na sila. Tuan na sila sa Manila, ron. Kita gyud ang kitagana sa Diyos, day, nga magkadayon. Kita gyud. Pero Erwin, muprang ka lang ko ni mos tinuod. Kadagan ako mahilapting Bernard. Mas mayo nang masayod ka pa. Aron may higayon ka pa sa pag-atras. Mahal ti ka, day. Busa, okay ra kay ko. Salamat, Erwin. Daghang salamat nga imo ring kitawat nga dili na ko putli. Salamat kaayo. Salamat. Lingaw kay ko ining unang adlaw sa atong date. Nimo kong gida sa mall ug nangaon ta sa restaurant. Salamat pod nga happy ka sa atong pagpanuroy. Ang imong kalipay, ako sad nga dakong kalipay. Kay mahal ko kay ikaw. Oo niya. Asa pa man ta? Mamaulit na ta? Sagdi lang. Nahibaw na ang driver kung asa ta. Kaya ako nang iungungan ng atong asa ta padung karon. Yan na ta. Abot na ta. Motel? Ni ata hunong sa usa ka motel? Humanam tagkaon sa restaurant. Ari sa tamangaon sa sud sa motel. Magkinananay tang duwa sa atua. Naibaw ba ikit ka nga di nakupot ka? Okay ra lagi ko. Sige ta na. Manaog na ta. Taxi driver. boss. Dira mong pete, oh. Salamat, boss. Tana day. Tana day yun kay. Lami na kang ikaon si Muha. Tana day, Lailin. Love kay ko. Upo na. Nakainig maaba. Bahala na. Mag-inay. Sabi, babawsok ko, Beb. Tapos imong bulan. Sige. Ang bebe. May day. Ikaw na, Beb. Sige na. Saman. Pasok ka na ganyan na ba? Sige. Daraon ko po na ko. Gamay na. Gamay na gini siya, day. Dawatan na ang kiling ng gamay ni. Bitaw, dako mo kinag... Ba, gidawat mo na. Alibi. Kini, dili man ni pasakitay pagilukay man ni. Kini. Ha? Masud na mga kadra. Masud na mong good. Ha? Oo. O binakulisang kiyod ra ka nasud na di. Oo, nag... Awa manggoy na sangit yun. Awa ba'y ayaw ng Georgina? Nagugihapit na ko. Hapit na ko. Uy lang. Di hapit na ngayon. Oo. Ikaw rin ginamian din ha. Mura naman taon naglaglangan imos. Pad nga loud. Dali na bihawa na. Manamang kakapag. Dali diha. Kapuya, bisan usara ka round akong nakuha. Pero kutas, oy. Ito na lang labakara, be. Manrapo ko. Langay lang ka na ako da. Ha? Ug prangkahan ta lang ka ha. Wa ko malipay anang imo. Busa mientras sayo pa. Magbuwag ta, Erwin. Daylaylin. Uy, mao ba pag umangkon? Anak di ay sa akong suod nga amigas nga sisipin ang imong nauyab. Oo, tiya. Abi ni mo, anak ni sipin akong nauyab taon. Yan, ang mustawi taon to ni mo. Ani ko na siya kay may balita siya ni mo. Napalik na dahil silang puyo din sa atong lungsod. Unya kanus alam ko siya mo anhiharon. Pero karon siguro nga lawa. Tsaka importante ko na yung tuyon, no? Bahin ko na sa imong uyab ko ni Adto ba? Katong nga lagi, Bernardo. Unsa? Bahin ni Bernard ang iyang ibalita na ako. Bernardo Eliseo. Eliseo. Dili to Eliseo ang iyang apelyido. Uy, Ilseo. Eliseo. Bernardo, pero dili Eliseo. Ilseo. O ba? Ngako ka ng uyab nga tuan na magpuyos Manila. Pila nakakatuikan ang milapay. No ba, Cha? Kape, Cha. Inom sa Cha, oh. Ay, Di padatan ko niya kape kanina lang. akong popcorn. Okay ra diba? ko ani.
Katilaw ka na, Bernardo. Wa. Saba de. Ano pag umangkon bastusan ni mo? Sapa. Makatubag man sa tanim mo ko. Time para good. Murag, ang ako man ang best friend sa una. Si Sipin man na. Si Pito na Ay, naglantaw-lantaw diri ay. Nga. Laylin! Orbista. Mag-adlaw niya! Ako ni Sisipin kung amiga taon! Ay, karo ana, basta Wa guri kaon at kita. Nawa. Nay. Dere pakanon ta na. Day Sipin, dali day, dayon dere. Makikita ka niya, day Laylin? O day, kay gimingaw na kay ko niya. Kung tinuod man nga, wa na mo balik ang iyang asawa nga tuwa sa gawas. Kay nakakita naglaing laki. Kami cute ang gitagana sa kahitasan nga mao'y mag-uban. Hala, sige. Gihatagan naman takag number niya. Ikaw na'y bahalang mo kontak niya. Kana kay nagbuwag siya sa iyang asawa, aw kamo kyud ang mag-uban. Kita ginang itaganas kay tasan nga mo ay mag-uban. Sigurado magyud ka nga dili na mo balik pang imong asawa. Oo day, sigurado mo. Nanawag siya, nako, o makigbuwag na gila siya nako. Kaya dili na daw makigbuwag niya ang kanong nga iyang nauyab. Kaya may anak nila silang lagita, nga wa ko masayod. Bernard, ni ani mo kihunong ang imong auto sa sukit ng motel kani adtos batanon pata. Manood ta day. Kimingaw na kay kunin mo. Okay, pamangka ng imong tuhod. Huwag pamangka na mo tiko ko ng imong hasab diha. Matured na ba yata? Okay rin kayo nila eh. Way kausaban. Tanari, manaog na ta. Tana, day Laylin. Ngawag na gina ako in. Kimingaw na kay ko na imong laan. Bisan ilan na nila no. Cute pagyapon no. Cute pagyapon ba. Natungod kay wa ko magkatong. Wa ko mahagi ka na ka. Bernard, sige ba? Ako tagmahin daw. Sige ba? Ako na ikaw na si Desimo day. Amo ni akong Di na mapugman day. Alibi, ako yung buwan ng imo. Skig lang gihapon kasi gitaran ka na. Kada ko og taas lang gihapon, ani. Ay, Agay, kalami. Moli, mingawan din ako ni mo day. Musing anong kasawa ba? Ang ako asawa, di yun din taon. Bide. sige Ako na rin ako, edisyon na rin ako. Lami na kayo dahil, di na ba na? I love you, Bernard. Gini. Sige pa dong. Dahil ka naman. Dahil. Laylin. Si mo dahil. Bernard. Sige pa. Sige pa dong. Sige pa. Maghihapon. I love you, dong. Mahinahitabo gyud na mo pagbalik sa kanhina kong uyab og kami na gyud karon ang nag-live-in kay wa naman gyud mo balik pang iyang asawa bisag wa may anak apan malipayon kaming duha. Love gyud kay namo ang usag-usab. Nasumpay gyud ang naputol namong kagahapon. Mga mga kasama ang kaagi ni Laylin dinining tulumano. What's the style? Nasumpay gyud ang naputol nga kagahapon style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama.
ingon, mas maayo pag mag-all by myself na lang ko kaysa magpagamit ko sa kong bana nga daghan kay mga babae. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong ikalimtan. Dako naman lang tindahan, Judy. Kaniadto sa sari-sari store lang ni, pero karon hala grocery store na gyud ni. Gigamit lang nako ang kwarta nga gipadasa sa kong bana nga tuwa sa abroad, Vilma. May kadiha, ako patigin sa yanga. Kay ako man gipa 5'6". Pero daghan kay mga bagag now nga di mamayad. Mao ba? Miundang ko, nasuko man akong bana. Uy, kaanugon sad. Nugon mo lang. Nidun pa itong negosyuha to kay muhatag rata sa kanang utangon nga kwarta ba niya papirmahon ang utang. Unya magpaabot na lang kag kanus sila mamayad. Pero day, ang mga bagag mga naong, mga bagag jud mga naong. Dili man magpakita o timbayad na. Langoy ana dayng 5'6". Sus may kay mo hangyo day, may kay mo paluoy-luoy kung mangutang na. Pero kung timbayad na gani ay ambot kun asa manago day, dili ra gyud makitaan. Muna'y ginaingon nga utang lipay, bayad likay-likay. Sakto jud ka, Judy. Pa, Judy, ma. anak. Nialagi mo si ato. Oy, kining anak. Kuan ba ka nang mian ni Miss Papa nimo kay kuan lagi na ka nang may problema mi. Mao na nak. Unsa man ma? Ay ani manggod ni. Naprinda manggod tong atong yuta kani adto sa nagtungha pa mong 7 ka malagsoon. Klaro no. Nya karon nak rimatiho naman tao sa bato. Unsa pa? Kuan lagi na kining tabangin taw Miss Papa nimong malukat namo tong atong yuta. Kay anugon ka itog marimati lang. Way problema, Jody. Sige, ipagamit nila ni Papa ug Mama ang kwarta na to nga nasa bangko. Tabangin sila kay luoy kayong mga magpapa nimo. Salamat kaayo lang ha. Buutan ug masinabuton kay yung pagkabana. Kadiyot lang, naana. Kadiyot lang. Kinsa may... Lang! Lang! Di ka naman lagi ka. Madamang kontrata ko sa Saudi. Mao pa? Loy pastilan wa jud ko makamat ko nga muulit na di ay ka lang. I miss you. I miss you, Judy. Pasog lang ko kay. Mingaw, nagikunin mo, Judy. Hasta ko lang. Kitong kayong bilbil mo. Ti, karon bakasyon sa klase ba? Mahimo nga uli ko sa atos probinsya? Ya, dong Ariel, kisa may mutabang na ko tinis tindahan. Nilarga na bayas kuya ni Mas Manila. Kay nag-process sa iyang papers alang sa iyang pagbalik sa Saudi. Balik raman dayon ko, ti. Bisag duha lang ko kaadlaw ko dito, ti. Mingaw nagkikod sa tuwa. Sige, duwag adlaw lang kas ato dong Ariel ha. Ya, balik din hi. Balik sa syudad after 2 days. Oo, sige, ti. Ni anag yung probinsya taon. Yan ako sa amo. Indot sa kayo din. Presko kayong hangin. Kalitan gito sila sa mamag sa papa. Makikita na ko ba? Yan ako. Nuktok eh. Pa! Pabli ko ma! Pa! Pabli ko ninyo! Pa! Oy, Ariel, dong. Ikaw mo tayo. Oy, ikaw dyan o! Kumusta naman kayo ko? Pansikya kihapon, liwat ni mo dong. Ikaw, Majantig yung gihapon kayo. At mingaw lagi din sa amin ko. Hasap ni sa mama sa papa. Ha? Wala ka mahibaw to, Ariel? Ha? Saan sa man ko? Grade man sa mga pulis ang imong ginikanan. O sa gilid sa... Grade lagi. Grade sa mga pulis kay nagnegosyo man to sa Bogor. Unsa? Unsa nadakpan ba? Sila sa mamang si papa ko, ti. Namaligyan na sila siya po dito. Ano ka na may ilang ginegosyo nga dakpunon man? Katunay yung kwarta nga imong gipagamit nila para kuno sa yutan itong remate, ti. Mauwi ilang gigamit o negosyo ato. Ila di ay ko nila? Dugay naman kuno remates man ko atong yuta, ti. Matod pa rin ko dyan, no? Unsa man tao na sila sa papag si mama. Unsa man
Nasa kong laptop ka din sa ha. Ti, Mga pictures man eh. si Kuya lagi na. Oh, punang lagi ikaw pang babae. Loving kay sila, oh. May nag-message ay, bana ko sa babaeng gikalantari sa imong banang... Sa mani? Oh, na si message line tiyo. Tuaron sila sa Manila. Nagpahimo sa ilang biga. Oh, Dili! Ihawa ba? Judy, magwakli mo ka. Kiluod ko ni mo lang. Unsa? Gano good? Umuta na kag ngano? May kabit ka. Oh. Gipadadaan kog mga pictures ninyong duhas imong kabit. Gipadahas iyang bana. Sa? Ug nagkuyog mo sa Manila. Judy, pasaylo ako. Nangayo kag pasaylo. Kay ni angkon ka nga may kabit ka. Lang di na ko nimo. Ibuwa ka na gyud mo silang lang, Jude. O day Vilma. Bisag unsa iyang buhaton day wa na jukoy gana niya. Bisag kapila pa siya mo hangyo nga mag-jerjer mi. Wa na gyud lami para nako. Unya, day. Karon nga wa na silang lang. Mag-unsa naman lang kapanahon sa kagabion. Ay da, mag all by myself na lang ko day. Anong taong ka, Jude? Kailangan mo kong tanaw sa video. Bahala na. oh, kuya, nialagi ka. Ayon si Ate Judy ni mo, Ariel. Naamasol kuya, sudla lang. Oh, nagunsa ka man din eh. Anong mga yung pasaylo ni mo, Judy? Dili ta ka mapasaylo sa imong gibuhat lang. Luoy ka nako, Judy. Ha? Maluoy? Ha? Unya, naluoy ka na ko dahil nangita kag laing babae. Lang 2 years ko nimong giilad. 2 years kang may babae. Kinsa asawaha ang malipay ng gibuhat nimo nako. Lalaki ko, Judy. Natintal. Mao gid na isulti sa mga lalaki nga magtraidor sa asawa. Natintal. Wala patintal ka man. Nga unta na ang kay asawa. Ang lami mo imong gipalabi. Wa ka maguna-una nga naa kay asawa. Busa lang ayo na pangigpasaylo na. Niingon na ko nimo nga dili og dili na ko nimo. Timan idili ko para sa ubang mga asawa nga martir kay sa banang makasasa. Dugo nga makakita sa naong sa kumbana. Di na gid ko makapasaylo sa iyang pagpangapit. Di uso na ko ang martir nga pagkaasawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, kung magminyo ka, pilian ang batig na ni wa kay kompetensya. O kinahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimong. May kalimtan. Chin, nakakita ka ba kung nag-abang sa pay nilang Ma'am Candice? Aywa pa yads, nga naman. Nindot kay pormayang sa walyads. Ha? Unya, gwapo. Nindot sa kay abs. Gwapo ba lagi? Nindot kay height. Apoy, biyan mong bayuta ka. O kanusta ka man muhatag sa 3 months deposit ha o 2 months advance? Kuan, sunod semana na lang, Ma'am Candice. Siguro agyod ng imuhang sunod semana. Kaya kung dili gani ka makatuman, sorry ka ay na lang. Sorry na lang. Papahawaon ti ka dinhi sa imuhang pwesto. Lagi, Ma'am Candice. Chin na arang akong gingon nimo nga bag-ong nag-abang sila Ma'am Candice. Kanang nagtalikod? Yap. Nindot siya kahit. Nga, nindot og lawas. Pero maulagi. Gwapo ba lagi na? Sige ba kang pangutana? Upuag ba na siya? Naunsa ka? Alangan! Mas mayo kung gwapo siya, Yads. Ano sige yung as? Upuag ba? Ay, basta lagi. Aron man unsa, unsaon man imo, ha? Basta lang. Gaga. Ako'y nakauna niya. Judy mangilog, Yads.
Smile sa gamay. Kung sana'y imong toyo. Wa lang. Nakita ta lang kanina yung naghinuktok mong giduol tika. Any problem? Ano ba? Tell me, kay tingalig na ako'y ka-help ni mo. Kutob lang siguro ko din ni sa ilang Ma'am Candice. Di gano man. Pagawa na kaniya? Oh, kay wa ko'y kahatag niya sa giingon niyang 3 months deposit o 2 months advance. Wa ko makakas advance akong gitrabahoan gud. Ay, makatabang ko niwa na yung problem. Okay, bahala. Kana lang di ay? Okay lang nimo, matabang ko? Okay kay nako. Kana pa? Okay. Bay man niya tika kung makadawat na ko sa sweldo. Okay. Salamat nimo. Okay. Imo ni Rael. Last na lang ning tagay nako bayot ay. Sila sa taon. Inumog bino. Hoto ni natong usa ka battle. Kay baw ka nga nung ipainom ti ka, Rael. Kay baw. Aron ko mahubog na ko, imo kong pahimutlan. Pahimutlan giti ka dong, ha? Bright yun ka, bright yun ka. Sagdi lang. O niya na sa akong pagabuhato ni mo. Pasagdi lang sad ko. Surely ko nga malipay ka, Rael. Kanihara mo ko nang gipahawatin, he? Umagid ko to nga, ha? Hain ka ay. Akong tawagan, be. Ano? Ibagting na. Kayang tubag, Ay, tubag ka bayot. Ay. Hello? Yots? Hello? Nasa ka? Anya lang tawag, we. Dako o sa magputungan ka sa itong sabot o dili? Gaunsa man marugakaon. Panghatag, be. Uy, panghatag sa mong gikaon. Sa man ron, Yots. Kuya, wag ko ninyong sound effects diha. Kinsa ron, Yots? Bayuta. May lucky days diya. Mangwa pa ko anhias ang gisabutang lugar. Kaysa nasad ka ang iyang nabiktima. Ay, si Ellie bayot na imong gipaabot, babae. Ako tanakitaan, tag-inom og si Rael. Kisay Rael, Yots? Ay, kaya ko batignaw nga bago nag-abang silang Ma'am Candice God. Una. Rael din yangan? Rael. Ang sa timong gisulti, Yots? Batignaw? Yes, dai! Batignaw nga si En. Pero, take note po ka. Kay? Nindot siya baruag. Nindot po lawas. Mao ba? Siya din bagong biktima ni Ellie Bayot? Ay, di kay biktima lang. Uyab di gina sila si Ellie Bayot. Kagag yun yung Bayot, Indiano nasad ko sa among sabot ron ay. Apaso na ko siya. Ingon si Cesar Bayot, natuka nasad ko no si Ellie Bayot silang Rael. Bantay ka lang yun akong bayuta ka. Ay, ginalagi ko. Ano ibaliban magkaharain? Dakor ba ko? Wa ko makauyon sa imong pagpahimo. Kung mauna, payre itong 3,000 be. Katong 3 months nga imong, katong imong gideposit og 2 months advance nga ako gihatag nimo. Now na, be, bayad. Bayad. Utang na ito. Di dito imong gihatag nako. Oy, sure din na. Yan ako sa libangan ni Rael. Maayo! Ang sa tawag na bati? Ibutan ng kutsil sa bayo sa Ay, salamat. Kaya naluwas ko di mo. Nalo ko ganina. Itong kutsilyo ni Eli. Hait kayo. Mupatuman nino na nako si Ellie. Ano siya ay mibiya na. Ay nagkadlok. Kung hilabtan kang Ellie,
ipapriso na to siya. Parang, tinuod yun nga pati siya now. Pero in fairness, nindot siya lawas. Wa din he si Rael. Nibalhin og laing abangan kay nahadlok nimo Eli. Ano siya mo balhin mang kaindes, ha? Wa ko mahibaw. Ani ka din he. Gamay ra ning kwarto ha, pero agwantahan lang kay wang po kay abangan din he. Salamat yung pagtabang na ko, Chinita. May Rael, unsa ko ni? Mayroon di ka pinagin. Ayaw ba? Ay, kagat! Eli Bayot? Niya ka? Chinita, pagbantay! Sa? Imong giilog ka na ako si Rael! Ha? Wag ko na ilog ka. Nahigog mamay sa usa. Mabdos na siya. Huwag ako yamahan. Magpagkasel naming duha. Basaw na ba ni Mabdos na ako? Ikot-kot na yan. Minyo na yung ka, Chinita. Kumusta ba kinabuhing ninyo? Kamaro ni Musta. Namalag ang batignaw, aron wa kay kompetensya. Mao lagi na si Sir Bayo, pero sa kung saan ako, umagod ko'y gugmang Rael. Sa? Ang tinuod, ang iyarang barog ang akong nagustuhan. O kanang iyang mo barog. Ang iyang height, ang kanang height sa iya. O ang kanindot sa iyang abs. Mo nang inikagabi akong pahimuslan. Kay ngit-ngit man. Pero gugma ba yun? Kukuan na niya. Gusto sa kalalaking tignaw, aron wako'y kompetensya. Pero wako'y kugmang gibati niya. Ug karon, gusto na nakong iluwa si Rael kay buluod man ko nadugay siya na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jongjong. Ginaingon, dili lalim nga magminyo. Kay dili ni sama sa init nga pagkaon nga imong iluwa kung mapasok ka sa kainit. Mao kini nahitabo sa kong kinabuhi. Dili na ko mahimo. Oy, Richard. Ipinaila ko anong imong igagaw, bi. Ila-ila yun ka ba, Jong? Ibaw mo kunin mo kung unsa ka babay? Ang gupahan ko niya, bay. Unya? Ila-ila rin mong good. Oh, sige, ila-ila rin mo ka. Way labtan na ya. Di lagi. Sen, makikila-ila naman ako, amigo, Jong. Ay, Cindy. Naman lumapod ko, Cindy. Yala, ini. Bay, Rich. Ano nag-agaw ni mo? Muna mag-man-hater. Tagam naman. Tagam sa unsa? Sa mga lalaki, God. Kadaghan mo kung nanguyab niya pulos nagluib niya. O, di gina may tabo na. Kaya ba, Jong? Basta magkauyab ni. Dili o dili gina ko siya biyaan. Komedyante man sa day ka, Jong? May magsitiban o gulyat ko. Ya, komedyante. Pero lagi. Kung sugton ko ni mo, di ka yun magmahay kay... Kay unsa ganito? Dako o taas? O lagi. Unsa mo? Gusto kang muhikat? Pastos ni mo. Ay, hindi magkamuhikat. Tanaw na lang. Jong, uyab naman ni Cindy. Wap ko sugta, Ate Mercy. Og sugton ka. Imo na po ng pamabdusan mo. O di na yun, Ate Mercy. Di na yun. Murag, si Cindy na ang himuon kong asawa. O himuong inahan sa akong duha ka dosinang mga anak. Unsa man na Cindy, anay? Kasal na yun na, Cindy. Asawa na tika. Ubang na ko ni mo. Basta tuman ang imong gisaad ha. Nga dili ko nimo biyaan. Dili lagi. May pagpunan kay sabiyaan. Unsa? Joke ro. Bukas ako asawa. Pipipi, unya na napi. Naog sa tagpali kay ate Mano na tong ato ang mga bisita. Sagdi na sila. Kaunray lang diyan ni. Sa kadyaw. Gindong dyan, Vic. Cindy.
Nila ko eh. Unya na lang lagi na, Jong. Unya na lagi na. Karon, mapaubos kong galit. Ay, Samuka, di sa marunong nanuktok. Isa na. Ay, suko-suko na, Jong. Saman! Gawa sa mo kay Dani ang mayor, ay, Dani Re. Katulog luho ninyo, kay doon na siya, ninyo. na, sininong kuno ay. Nagagawa sa ito na. Puya ba yan nila eh? Hikap lang ko gamay tsot-tsot eh. Tidak. Oh, naunsam ni mo karsones do, ha? Di na mo gina, nausap na namang tabasa na do. Talong mo na ko. Takili naman taon ang hiwi taon na nang nimo nga tag-awar. Gitarong ko na. Mana to bisita ninyo? Mauli na itong taon-taon yung mga bisita ro, naunsam mo. Puya ano eh, may labtan ko na untas sila. Kakapaabot? Himbor bitaw na nimo, guwan na yung mga bisita, naunsam mo. Huwag kita ini, nagbabag na. Mao bitaw na eh. Anya, hayan mo mayor, hayan na. Murag ka itong ibaligyang bangko nga naging kutiguan. Bida ko eh. Ano uli na, nungkay ka mo nagawas, so anang mayor. Unsa? Kana pa yung mga bisita. So sila, walang sila ganang mauli. Sinaya ng tingog ni mo. Kadit. Ikisong ni sila, Ate Mercy. Ay ako nang mabisita. Kauban ako nga BHW's barangay. Oh, di ay. Papaulian na sila, Ate Mercy. Ay naku ni mo, Chong. Pasag ni na sila good. Wa pa na ganahing mamauli. Pulos ba na sila nagdag mga regalo sa inyong kasal, ha? Ay, ulit to nila. Kay baw ko nang naingon ka, anak. Nagdali kag katurjak ni Sinde. Sorry, ang dali, Ate. Ha? Bagong naman ako, Nabi na magkayo ang Kalma lang, Chong, nay. Kain taklaan. Sabad, kabutuho na. Imo na bito na Sinde. Relax lang. Jong, magunag imong ihamon. Ipagdusin ang atong anak. Piyasa mo na ito kadusina. Mayanday ko, anak. Ngita na kaglain. Wala na tabi, ha? Isay mo ba katil sa akong abaga? Habhabon ko niya. Sindi, sakit man ang akong kuan. Asay kuan ba? Very good, sakit ang akong kinataho. Unsa? Nga ano man ni, Ha? Basig ligami kag burikat, ha? burikat ko tao. Kay maura ba kas ulitaw ka pa? Ganahan kay kag buring. Ay, kadi adto ra magudto. Wa naman ron. Ipa-check up nag-doktor si Jong. Ubanan ta ka. Ako nalay uban niya, Ate Mercy. Pag ilis kay, ato tag doktor. Doon na kay infection. Kining sa unsa man, Dok? Klaro kay dili siya imong laboratory result oh. Hugawan ni mugduga. Unsa? Iligro mo kay ning ma-STD Jong. Unsa? Hugawag duga oh. Taysa. Unsa to, Dok? Hugaw og duga, ha? Pananlitan kung may STD ang ako ang bana, doktor. Lagmit ako, may STD pud ko? Oo. Tumal misis ko ka. Oh my God. Wala kay manakod ra ba na kay Dili! Bagong naman sa smanoy. Alam niya? Turjaka ko sindi. Sabi niya! Ha? Magitumartang tamba. Katurjak ko naman kay ko. Ay na, ibuna lang ito sa pultahan or mawagtang nang ibati mo diha. Kapuya. May pagwan lang ko magninyo. Kung ini naman lang hindi ko na mo paturjakon. May gipang tumartang tambal. Aron mawagtang ning STD nga ni at sa atong lawas, ha? Bagi ko karon. Ay binuang Jong. Hikog ka taon para STD maghikog na ka. Lagot kong sindi, Ate Mercy. Di na magpahilabot na ko. Gusto lagi siya nga mamaayo una mong duha sa inyong STD. Siyaro,
Pero nakabuhan yung nakalabay. Di yapon ka pahilabot na ako. Dili o dili na gyud ko magpaggamit pa nimo. Unsa? Pangitag babay, ngay mong turjakot, ayaw ko kay dili na ko gustong matakdan og balik sa imong STD. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Charmaine. Kinaingon, kuhi kog makasa sa kalalaki. Higog maaog na ang imong kaugalingon. Ayog hutang tanang kog mga tuniya. Aron dili ka masakitan kung biyaan ka na. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi na itong kumahingon. Mahikalusan. Charmaine, video kita na. Asa man tate? Ay dapat sag asa good. Ngita lang ta aron pawa sa kalaay ba? Sige, Timilinda. Timilinda, lutan niya tingog. Bitaw sa? Tadi ni mauwa mo po tamo kanto. Ngano mauwa man ka? Nga kita may mubayad sa atong kantahon. Dili man siya. Dali na. Palibra kong tunnel sa Songbog, be. Mga gwapa. Kabor si kanta. Mana ka? Mana? Tawa na siya. Nilakaw na siya. May noon ron di ta mauwa mo kanta. Hi. Ikaw man itong nag-video case, ah? Ako? Og ikaw pa itong nindot og tingog sa? Nindot ka taon. Ako dis Patrick. Ikaw? Charmaine? Uyab na mo si Patring? Ate Melinda ba? Patrick? Ay, Patring, mangguna iyang angga, good. Kung magdahom ay, nga uyab na da imong duha si Patring, Charmaine. Kent, hain si Ate Charmaine mo. Hain? Tuwa na po sa videokihan pa. Pida. Kadaghan sa mga buluhaton dinis bay, giuna niyang pag-videoki, anang videokihan? Apasa, papauliya! O sige daw, masunod lang kog uli. Ingnas papa. Ayaw, uli na lang guti. Sukon ba ito sa papa na? Charm. Uli na lang, Charm. Basig kasabaan ka sa mong papa. Kinsa ba ng lalaki nga filming muda ni magbujikihan na, Charmaine? Akong uyab pa. Sa? Ano to? Ang uyab. Bida. Patuyang yun si mong kibate, Charmaine. Mamabdos ka ganing pantay ka lang yun ako. Uyab pa gani, magtus tayo. Papa baya. Sakto sa best papa ni mo, Charm. Kaya naka-observe sa baya ko ni mo, close na kaayo mo si Patrick. Sweet kay mong duha, ilabi nagmanlakaw mo. Mag-holding hands, yudayon mo. Tinood na Ate Melinda. Love kay na ako si Patrick. Charmaine, ayaw palapiw. Binili po ng imong self. Ingan inigit ko ti. Basta mo na mahigugma. Ihatag dyan ako ang tanan. Sure ka? Laki. Ingan ini ko basta mahigugma, Patrick. Ihatag na ako ang tanan. Bisag asa ang imong... Bisag ang imong... Bisag ang akong... Bing. Ang saka. Kung wala mong gusto, to prove you nga love kita ka. Karo, ibu mo na po mong os pa, ubos. Mata layo. Ate Melinda, huwag ka kakita ni Patrick. Woman Charmaine, nga naman. Huwag lang te, nangita lang ko niya. Lain man akong pamatis kung kuto-kuto, pero may magkong kasukaon. Hain yung tawahan na. Milagro. Napuyo ka rin ba Charmaine? Bitaw, te. Wala ko kita ni mo nga. Sige kag uyog at imong uyab, te. Nagbuwag na mo, te. Wow. Hasta sila.
Nakabantay ng hawa na may magkuyog og si Patrick. Nagkita mi ni Lito nga igsuon ni Patrick. Patrick. Ingon siya, nilarga ko na sa Manila si Patrick. Kay niapa siyang uyab. Kay magpagkasal ako na silang duha dito kay umaanak na kini. Unsa? Tinood ba kini Ate Melinda? Tinukod lagi. Igsuon na ko na ni Patrick ang nagsulti. Ate, unsa akong buhaton? Nga naman ka? Wala, nahilag na diyog ka. Nga naman ka? Mabtos ko tiyog si Patrick ang amahan. Unsa? Dugay pa mo itong balik din ni si Patrick. Nagatipan pa man siya sa iyang asawa nga bagong nanganak. Liton sa'yo kong buhaton. Mabdos ko ang imong isuon ng amahan. Nga, minyo naman si Patrick sa Manila. Madapat ang gid kong papa kung mahibaw siya sa akong kahimtang ron. Kumpiyansa man ko ka. Wala masulti si Patrick ni mo nga. Kining mabdos ang iyang uyab dito sa Manila. O siya musulti nga may uyab siya. Na, mauna diya. Kay si Patrick, nagminyo na ba? Mauna niya nga akong gisulti ni mo. Karoon nga mabdos ka na. Hay na mga lalaki. Awa na pag sibatan na ni sa ati pa ba? Sus, kumain kusnuto ng bugal mo. Kusnuto ba? Bugal. Muram sa bayot papa. Ikaw mahugay ng mapangkan. Dako naman day mong tiyan, Charmy. Ilan na nakabuhan? Mag 9 months na nito. Umaanak na day ka? O-town. Kuan ay lang kaguol. Kay di man kay ikaw rin ingon ani pa. Ang ako lang tiba kay dako kong pagsalig ni Patrick. Giingnan ta na bitaw ka nga ayaw ihatag ang tanan mong gugma kang Patrick. Ug binlipod ang imong kaugalingon. Human ko panganak te. Ipanampan ako. Dili og dili na ko ma-inlove pa ni bisan kinsang lalaki. Happy na ko nga may umaabot ng kong anak. Kantahin si Papa. Trabaho mo to, ti. Oh, ano ka, Teacher Min? Sakit akong tiyan dong ay. Mga anak na tingali ko. At sa Ate Melinda, Biki, magpakuyo ko niya sa ospital. O, ti. Yawan ako. Dugay kay kang nagawsan sa bata, good. Doon siya akong anak, te. Lalaki. Ug sus, pagkaliwatar bang Patrick. Ate Melinda, video kita na. O nya, kisabay mo bantay si mong anak. Si Papa, human siya trabaho. Mo bantay ka to sa papa ni mo? Ay mo bantay. Kay pinangga man kay nilang una nilang apo. Maugid na. Kay tamis man kuno ng apo. Ano, sige. Tara, video kita. Asa man na ron i-dedicate? Oh, syempre, sa amahan sa akong anak, kang Patrick. Look inside my fantasy. Oh, Patrick? Niya ka? Mibali ka? Di bali ko. Para makapangayo ko ng pasalo siya. Patrick! Kapitan ko dihang nibalik ko pakita si Patrick. Nangayot siya pasaylo. Ako lang sa pasaylo. Og sa nahitabo na ako, na-charge to experience na ko. Nga dili maayo nga ihatag ang tanang kong mga tos usa ka lalaki. Kay sakitan ka lang kung iya kang biyaan. Maong nakaingon ko, I'll never love this way again. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jesse. Ginaingon, ang pagbudi o pagtraidor may sama sa usa ka bitin. Nabisag busgon mo pa, paakon ka pa. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Pilaton, dinisamo doon. Ako raw nga akong asawang nagpuyo din eh. Oh, hay na imong asawa ba, Jess? Nagumpra. Di ako tulong taon-taon. Okay na sa niya, kay gikan ka pa subukin doon. Mahon ako. Dali ka lang sabay. Bayan doon, okay? Salamat sa imong pagpapuyo na ako din ba, Jess? Diara nga complete. Paliw ka kong tunol. Sakto na nang ipangluto mga sudan alang sa paniud to. Daghan na ba ang mukhaon sa akong baligyang sudan kay ganahan kay sila sa akong timpla. Nena ko sa amo.
Kabugat ba ni akong kumpra. Daghan man di ko gikumpra. Mag-ilis ako kaya nabasa ko sa singot sa akong gisulog nga duster. Kaya ay nabesa kong lawas. Nga nahubo ko ng akong duster. Ikaw ba siya? Ay! Isa ka! Ako si Dondon. Barkada ko by GC. O ganyan ako po yung sa inyo. Basta! Gos ini! Nasa kita ka naghubo ko? Huwag kay batasan! Wa ko makauyon sa imong pagpapuyo sa imong barkada dinis ato, Jessie. Kining... Basta! Hinayang lang tingog ni mo yan. Basta hinayang! Anong hinayon man? Nga ato manibay! Sige ko na. Gusto na ko na. Gitabangan ko lang si Baydondon kay dayo sa ning atong dapit. Kay taga-bukid nun siya. Wa si paryente din si Cebu. Papangitaas siyag iyang kaabangan! Mongga sa ko yan. Kadit lang ha. Kadit lang kayo. Busy pag kain linya. Kadit lang. Ikaw ulit ako siyang. Mutabang kong serve sa imong mga customers. Ha? Ayan na lang. Kaya ranin ako. Kaya ko tao. Sige na, gusto kong makatabang mo yan. Ano sa mo na? Ay nalag paguryo-guryo pa diha. Kwarta na. Huwag ka makaila. Suhol na ko na ni mo sa imong pagtabang kaganina. No, ni kong dawatan na papuyo po ko ni mo din sa inyo sa ni by GC niya mga wapay abang mga ayop jud suhol. Dawatan ni aron makabalhin kag laing bay nga imong puy-an dito. Naina ni mo yang god. Nahiubos si Baydondon ni mo. Unsay ko labot? Dili lang ko gusto nga may lain tag katipon din sa atong bay nga laing tao. Dili ko ganahan, Jessie. Dayan yan. Ingna lang ko kung unsay akong buhaton dinis imong kan-anan ha. Kuan lang palihog na kanang tabangin lang ko og serve sa mga mukaon dinis amo. Ay sige day. Nay musud ay palihog ko sugat. Ay pila ka tako si imo? Sa mga kuha pa mga katabang ni anon ko. Ikaw ba? Gahit ka pa sa bunsa? Giingan ti ka nga wa ko'y gusto nimong nipuyo ka dinis amo. Tawad ya! Ay, sakit sa akong buko-buko. Kawa akong hilot. Hilot ti ka? Sige na gud, ay nagkay ko. Gusto na kong servisyo ni mo. Ingon man ni by GC. Okay, sige. Paliw kong hilot sa akong buko-buko kay sakit kayo da. Plus? No. Panyawan liniment oil. Hindi trabaho niya plaza. Number 1 man ni karon, di ba? Mao ni ang gamit na mo dito sa bukid nun. Mao ba? Paliw ko ka nang haplas akong buko-buko binya. Ilo, tara. Ay, pasigig, tabi. Isip kag tabi. Okay, wala. Sorry ha. Gaan ka gamot nga mo hilot. Suhi mo ko. Sabi mo, dagang mo pahilot na ko dito sa bukid nun. Ilabi na kay panyawan liniment oil sa dakong gigamit. Mga gagmayng bata o uban pa. Pero mga bata, di na ko kayo haplasan sa panyawan kaya nga man. Lana rin kong ihaplas. Mao ba kusog ining panyawan liniment sa inyo? Oo, number 1 dito sa bukid nun. Napita ang sakit. Okay, kana. Kabanti ka gilot ron. Nindot kayo kay makatuog ka. Pero di nagmata ni mo, relax na imong lawas, okay? Okay. Nahanap ko maayos niya. Maayos ang mamiling asawa ni Spy GC na. Nindot og lawas. Pati ang gwapa. Kulpaan mo ko. Kayo niyang upan. Suyan ka lang kung ubo siyang niyang. Suyan ako. Dindon! Ganun mo kung imo kong giuban. Ayaw ko talaga. Aron di ka mamatay. Ayaw! Patambok ka di imong yuta.
anak sa bitin ay. Kita ka ni. Is bitin. Ipalang, aron ma-feel mo ang pitakan sa anak sa bitin. Ipinag ko. Ipagawasin mo. Anak sa bitin. Limpayo. Umitin ang bitin na. Dako. Uy, hala. Uy, kailan sa kong nakita. Kadako ang iyang bitin nga iyang gipasod sa lungag niyang. Giuban ni Dondon samtang naghilaki ni. Ay rape man day ng iyang gibuhat ni palag masyang-yang. Unsa na? Lagi dong gilugos ni Dondon ng imong asawa nga si Dayang-yang. Gilugos? O nagkasabot silang duha? Gilugos to kay mikisi-kisi man dong liman kag ang bitin is hansak sa imuhang tungag dong aw mo kisi-kisi yun ka dong dako-dako baya. Usa? Lugos gyud to dong. Oh. Gilugos na kong asawa. Lugos to. Kilugos ko sa imong amigong bitin! Kung dili ka mo to, isag karon padayon, dun sa iyang pag-rape nako! Yang, diin ka na pusil. Ito siya naghatag ni Mara. Di mo kining armas, Jessie. Maon yung akong sigala mong bitin nga si Dondon! Armas yun yan. Ihatag niya ako. Ako'y mundo. Pangitaon ko siya. Bay Jess, saan ni kasama rin eh? Saan ni? May kay ni agkapaday. Huwag ka musibat, Bay Dondon. Bay Jess, ano ni? Saan mo kagitiunan ko ni mo na yung musil? Ay, doon ka, Bay Dondon. Nagputi ka sa itong panagbarkada. Bitin ka! Bay! Yung mapuki po sir, Bay! Sir, Sana. Oban na mo sa presinto, Dondon. Uy, nagpusilan, sir. Inyo ko prisuhon. Luluoy pa. Prisuhon kay ng logos man ka. Dito logos, nagkasinabot minuas yang ayay. Yang eh. Kasinabot ba yan? Nagkasinabot Amo, kasinabot ka! Ayay! Ayay! Pa ko na rin mapukisag pa! Ha? Huwag pa ka na si mo pag-rape nako! Tukta ka sa prisuhan, Dondon! Bilanggo si Bay Dondon sa iyang pag-rape sa akong asawa. Charge to experience tong nahitabo. Na dili iri angay mo kumpiyansa. Ang bitin sa busgo mo ta. Mugpaak yung kinikin mo. Gipaak sa bitin ang akong asawa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rowena. Ginaingon, ang panday mihimo og bay, pero ang panday way mga bay. Og hashtag ko, giapil pa jud og panday. Mao ginanitabo sa kong kinabuhi, dili na ko mahimo. Uy na. Pangita niyang panday. Sa ba imong ipapanday, Rex? Ang atong kusina. Kining pakyaw lang ta, Bay Jerry. Pakyaw lang ha. Away problema na, Bay Rex. Okay. Basta uhan na lag-repair kining among kusina. Sa kasimana lang. Usa kusina. Di ba dag usa kasimana ba? Magdugay kay. Usa kadlaw, madani mo. Usa kadlaw. Gigi. Gamay ra ni. Sige, Rex. Ako an lang kanang pilaman. 1-2 lang. Ay problema. Okay, Bay Jerry. Og ang akong asawa na mo atimari mo kay mo trabaho niko ha. Okay. Nausa man ni si Jerry nga nag-repair sa ang kusina. Naghubo magpantalon o nag-t-shirt na lang. Rowena, may toyo ka? Uwa man, Jer. Uwa man.
Nakabantay Miss Cherry nga nagtanaw ko niya. Nagboxer shorts na lang. Pagkuhay kamisin. Sa siya feel niya, iyan yung pie. Salamat ining snack ha, Rowena. Uway sa payan, Jer. Oh. Jer. Nga no, itutukan man ko ni mo. Siksig yapon ka. Bisag may anak na kawin. Dali anang imong pag-snack ron, mahuman na nimong kusina na mo. Liha ka na. Uwin. Unsa? Ang ngayon kay kang nagpakunot og siya pakigol ba? Ganahan ko, itanaw nimo. Sa pa ka diha? Oh, dira oh. One ko na ha. Suma sa inyong sabot na rice. Salamat. Buhay ang akong kamutcher sa pa. Lami aka nimo Winsa. Buhay ko pa. Ay, Jer, atingan mo kung ito ko kasay. Alasin ko, madrapa ni. Sa'yo sa madrapa. Jerry, ano sa ba? Jerry! Ayun, ayun ito kubuha lang ako kay Dirwin. Jerry, ano sa ba? Awa, bagong kayo. Jerry, oy! Wala. Sa'yo din nahuman og repair si Jerry Wen? May pupudag. Wen? Rowena? Ay! Nakabati ka ba sa kong sulti? Nakabati ba ka? Oo! Nakabati ko, Rex. Kuan, maayo kayo si Jerry. Maayo sa unsa? Kuan! Maayo kayo siya mo panday. Nagkakita ka sa kong kusina nga iyang repair. Nindot na no. Data kayo. Sus, makamaog yun si Jerry. Oh, kung may ipa-repair ka sa atong bahay ba, si Jerry na lang ipapandaya. Ayun na lang pangitaglain. Do, kinsa dang lalaki na bisita ni Rowena sa ilang bahay? Hindi ko kaklaro kinsa man na kinagtalikod man. Uy, naunsa man ng lalaki nga naghubo mas iyang t-shirt? Ha? At murag nalingaw si Rowena, oh. Baya kaday, namantay man ka diha, ikay paghubo diha, maghubo tang duha. Anong pahubuon man kunin mo? Pagpamantay ba dain ning ako nga lain man kang tan-aw nga ang asawa ni Rex nagatubang anang lalaki nga naghubog t-shirt. Pura nagpahambog ang lawas. Aksyon ko kabalaka inida. Ato kung anak ang bana ni Rowena nga si Rex god. Pero kami mutang hala, dola ditong lalaki. Kanya, ilhaw kung kinsa na siyang naghubo-hubo na siya. Ay, doolon ka na ko. Uy, ibalik nagsulubog imong t-shirt, Jer. Sige, una, nibilib na ko sa imong abs. Hain may nindot na mog abs kay ni Rex. Pulos man mo mga nindot og abs sa akong bana, pero mas lami yung kanon ng imong abs to. Hoy! Jerry! Ikaw din na naghubog t-shirt at bana ng asawa sa akong anak. Mar? Ikaw po, Rowena ba? Nagkatawa magkag nagatubang ni Jerry. Nalipay ka. Giganahan po ka sa hubo nga lawas ni Jerry. Ayaw na katagig laing meaning ang paghubo ni Jerry sa akong atubangan. Karon, pamusgawa sa inyong bahay, Rowena. Sa sunod, adto na mo maghubos inyong sod, kinis Jerry. Mutuo ka man sa dayon anang isulti sa imong inahan, Rex. Hinayal ng tingog mo, Daywin. Makalagot, manggod? Hinayra ba? Hinayra mo kung nag-isulti ni mo? Ano ba kung na mo ikasuko? Angay! Rowena. Pagpamantay naman nagibuhat sa imong inahan ako. Kung anong kining nakikita sa mama ninyong duha, dili pagpamantay. Di mo ito pagpamantay, kaya nakita mo din na nang gibuhat ng tatong Jerry. Kapoy. Halikain lang, good. Ugangan ko din mo sa mama. Gilain lang siya nga. Yang nakita nga, nagsulti mo. Lipay kayo mo. Likayin si Jerry. Anong likayan man ako kung may gibuhat? Wa pa.
Sa apa niya, Rex? Wa ni mo sultihay imong bana nga nakatilaw na ko ng imong kalami. Sapa ka ni? Sultihan yun ako. Kuan, di man po ko mahadlok. Win, okay na ko. Tsaka, Ati ka, Jun. ang akong usawa, God, nagduda ng itong duha. Unya? Duda naman ang iya, ha? Maro ko ta. Wa mo sa ebidensya. Mga, di tagilti ano, Rowena. Basta, kung madapa na itong limod, ay deny to death lang kita, ha? Pamakak lang yung maayo, Jerry. Samtang, opay gubot nga hitabo. Kanang akong asawa, sa iyo na kay ilaron. Sa iyo na kay na. Unsay mo ipasabot yun? Secret. Sa ako maning ako ron. Ha? Kini ba? Nansa mo na? Dili agama yun. Patilaw ko balik yun ba? Mingaw na kayo. Wa may nakakita ka na kung amisyon ko na sa inyo. Kalagang istorya. Ay! Ako na may bawa doon. Sige na. Rex? Diuli kong sa'yo. Laban siya kong uwin. Kuan! Noon sa mga makinipoy pananghid, nag-text ang taka nga mo uli kag sayo. Kung ka-text yung laban na yung kaya kong sutla kami. Ano ka alidias pultahan? Ako kuan, kining... Tagi yung tambal, bi. Huwag ko katumar ng buntag sa kong maintenance para iblada. Uy. Kaya sa marang namutdok. Ha? Kuan? Jerry? Kinsa rin namutdok. Ako, kuan, Rex, si Jerry, kanang nag-repair. Nag-repair sa unsa? Nako, ang ayos ni, ang atong kusina. Gi-repair ang atong kusina. Sina? Yes. Bago pa kayo niyang gi-repair? Kung ipaback job ang iyang trabaho, kay kanang, namo kung kayo mo yun ni ba, bati kayo nahiwi. Mau ba? Oo, back job. Ay, Rex, asa man ka? Asa man ka? Tinood ang sulti sa kong mama. Nagtuwa kag kayo dinis ato, Rowena. Tinood ba? Rex, kuan. Bay! Bay dyan! Panday ko, bay? Ha? Panday ka? Panday? Kano naman tayo ka? Akuan ka na. Kano naman tayo ka? Ingon ini day kang mamanday sa kong baybay, Jer. Uy, panday. Ano, duta rin mong panday na boss pantalon niya. Oo, panday ko. Mabili ingon ko hapon. Uto ako sa trabaho. Pandayon ko na ini mong akong asawa, bay, Jer. Huwag ako! Jer, managata, Jer! Kaya nagkuha itong pusil si Rex! Kinervyos ko sa nahitabo. Huwa ko magdahom, gamo pa uli og sayo sa among akong bana nga si Rex. Nagkuha siya pusil. Saan masugod nga si Jerry? Dahil panday ko nuhay siya. Ipanday ni Jerry ang among bay. Kung ipanday ko. Mao to mga sinner atong What's the Style Part 26. Og salamat guys sa inyong mga sinner sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Nadyon mo gasunod sa pagpaminaw sa atong mga drama. O ako i-shout out sa nag-comment. Shout out na ko si Ma'am Del Sam 99 diya sa Hong Kong. Shout out ni mo diya ma'am. O si Michael Jan Amores diya sa Tubol Lanao del Norte. Shout out ni mo diya. O si Sir Dads Vasquez. Shout out po na ko si Oscar Abedog. Shout out ni mo diya Oscar Abedog. O sa imong amigo nga nag-ayo sa imong payag si Junjun. Shout out Junjun Aligyoho. O si Ayan Kihoy, shout out po nako si Ilyong Pistanyas, tanan nga amigo ni Oscar Abaydog, naminaw karon diya sa yang payag. O shout out po nako si Rosemary Princess. Kung mga listeners, tanan nga comment sa to, katong gi-shout out ug apil na to pagbasa karon sa atong part 26. O katakatangin na po sunod atong drama listeners. Salamat jud ka sa inyong kanunay nga pagsunod ug pagpaminaw sa atong nga drama.